Sakay ka, Pastor. Apay ato? Nya asa man ko pasakyon nimo ani? Diri ah, Pastor, oh. Bugs, hinay-hinay na. Oy, bahala. May kawawa. Ah. Palupa, oy. Murag nindot ang panahon mamasahiro karon ba? I-try kayo na kung mamasahiro karon kung nabay mo sakay sa kuha. Musakay gyud, pero sa motor lang. Lisod pud sa kuha. Paswerte ba nila? Walog pa sa driver bay, oy. Boss, sakay na? Ma'am, musakay ko, ma'am. Ma'am, pasakay ko si Ma'am Vic. Unsay sa kuha? Sa motor siguro. Sige. Amo ko musakay, ma'am. Diri oh, sa akong atubang. Ma'am, lakaw na ta, ma'am. Unsay lakaw? Unya na. Kulang pa kong pasahero. Unsa man ning lakawan ni, oy? Abi man ako rin pasahero. Lah, wala pa sa chika, oy. Sa may gibuhat niya dra ah? Mura magnamasahero. Tama na ako'y paliton dito ah sa baryo. Atuon ako, may. Boss, sakay na? Uy, dam! Sakay ko, dam! Na! Apo ni si Inchik ko, siloso kayo. Unsay siloso palito? Namusakay raman ko. Tinuon, Mang Gyud, ako'y nakauna diri. Ay, nagpalagya. Sakay ko diri ah. Unya nagsakay ba? Si Ruka jud nimo oy. Hawa diha. Uy, chika bay. Oy boss, sakay na? Dam, sakay ko, dam. Ay, sige panawag pasahero, dam. Asa nam na nimo pasakyon? Bitaw, dam. Lain pud sa inyuhan ako pasakyon. Sa kuag yun. Asa dapit? Ikaw ba? Asa ka, boss? Sa puso mo. Otro pug ka. Ma'am, tara ma'am. Kasakayo na kami sa imo ba? Relax lang mo ba kay kulangan pag-isa. Na! Asa pa man mo pasakyon? Ato ko sentro kay magwali ko. Pero langan lang kog pasakyan na motor. Kana kawalop na chika oy. Kana ko sakyan bi. Unsa man nimong mga pasahero? Sakay ka, Pastor. Apay ato? Nya asa man ko pasakyon nimo ani? Diri ah, Pastor, oh. Unsa pa may dugayan, ma'am, kay magwali pa man ko. Unya, kompleto naman mo. Pero tawagon sa na akong driver ha. Babe, Oy, babe. kompleto na sila. No! Oy, bahala, babe. Ano lang niya? Dili na ikaw driver. Kalasgaw. Abi na kung ikaw ang driver daw. Tawag-tawag pa kag pasahero dilim na ikaw driver. Babe, ikaw na bahala ani nila ha. Ako na bahala ang babe. Sakay na mo. Naguna-una jud ni kulag ngipon no asa na mo kani ron? Dito ka, Pastor, pagbaktas para daghan kag tao mawalihan. Bugal-bugal oh. Hoy, pasakya ko. Turno mo kani. Respeto sa pastor ba ikaw na libaktas be. Uy, respeto, respeto rin sa kuha. Tuwad! Tuwad bugal-bugal nga ka walopon tanon ka hurot ng ngipon nimo ba? Sige, mamugla alis oy. Tara, pasin na. Alis ko sa kong pamasaya na, kuot na kayo eh. Ngurog na ko diri ama. Bugs, hinay-hinay na. Oy, bahala. May kawawa. Ah! Da! Tagaw! Guys, sakit kay kong tuon, naipit! Uy, tatawa na! Buangan ni mo, boss. Ay. Buangan niyo, oy. Natumba na mo.